and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Ay, ato lang ko palit. Uy, dili ka gustog barato? Kana, kay parato, ubos na og kalidad. Oh. Ato lang ko ni Doc Imo. Oh. Ha? Oy! Oy, Carolina! Carolina, balik sa diri! Oy, balik sa! Ay, oray. Usa man, ay. Mahutan gani ko ron sa ilang Doc Imo. Ay, ang tinuod, no? Kay dili man ko ni 80 akong baligya. Good. Gi-80 lang nako di mo. Kay parente man ta. Wa na lang ti kapaginan siya eh. Ay, pila magkidi ay unta na. Ay, 120 man gyud unta ni. Ay, kung mahal. Oh, di ba ningon ka nga kung barato mas ubos ang kalidad? Ay, bitaw. Pero mahal rasad ng imo. 100 ra pa kang Doc Imo. Ah, nahala. Sige. Iparihas na lang nako sa kang imok. 100 na lang sad ni. Aw, ato lang ko kay parehas raman di ay. Ay, pagkawa may klaro ni mo. Ay, Carolina, parehas naman ko nagpresyo, God. Di pag yung ka mo palit. Dili yung ka mo respetar, bisa na lang sa atong pagkaparente. Ay, ayaw lamang ko pagpuot sa bell. Oh, buy one, take one na na. Ay. Dili gihapon ka? Ay, oh, sige. Mupalit ko. Buy one, take one, ha? Ay, oh, lagi. 100. Duha ka butilya. Ayaw na lang isunog bulsita. Time pa, God, nga nung nagdali ka man. Ay, dad-onin na ako ni Doc Imo kang ako ug ako ni pabendisyonan. Oh, aha? Nganong imo man itong gibay watik kwan ma? Ay, ang, dili man mahalin. Bahala na lang unta to. Di mahalin ko kay pwede raman nga akong ibaligya online. Ay, pastilan. Paeng, dili ko makaagwantang magtanaw sa mga tao. Uy, nga ato magpunsisok sa ilang ibok. Sus, kapuyar magpugas limonsito eh. Unya, maura na yato kita. Okay raman unta na nako ba? Ang ako lang yung gikalagutan pag-ayo. Kay ang namalit nako. Oh, Mudagan man gihapon ditong imok para magpabindisyon. ha? Unsay mo pabindisyon? Pare na diles imo kron. Basta kay maunay nahitabo ganina. Ilang gipabindisyon na ni imok ang limonsito juice nga ilang pinalit nako. Mo na ilang pagtuunan. Pero wag na ako buhatan nang. Ngano man in taon nga mumbindisyon man ko nga dili man ko pare nang. Ug labaw na nga dili ko Ginoo. Buot nimong ipasabot nga namakak ang mga tao nga nagtumo-tumo sila. Wa ko maingon nga namakak sila. Wa ko maingon nga nagtumo-tumo sila. Ang ako ra nga giingon nang wa ko magbindisyon sa mga limonsito juice. Okay. Atong ibutang nga wa ka magbindisyon imok. Pero ngano magha nga niingon man sila nga nagbindisyon ka, ha? Ambot lang. Sila pangutan-an ninyo. Nakaingon sila ana, tungod ra sa di mo. Nagpatuo magud kang balaan ka. Kano sa ko nagpatuo nga balaan ko paing? Ngano man do na kay ebidensya? Ha! Wa pa karon imok. Pero asa ra man na ba? Makakuha ra gihapon kong ebidensya. Lasa ko nila, kuya. Ngayon, hindi ka nila tungod lang, ana. Walang tingali sila ilingaw. Kay gigahinan magiko nilag oras. Gusto mo bagbalto ni mo, kuya? Bad. Don't. Say don't. Di sa taana, boy. Di Bad. to, kuya. Bad na. Abusa na ka ng ila, oy. Bagas lang na. Nagpaila lang doon sila silang pagkasuyaan. Ay, nagsaba, boy. Sagdi na sila. Ay, maunang abusaran sa kuya. Kay pirmi na nimo pasagdan ilang kahilabtanon. Manganad na sila. O nga nang hilabtan mo kanila, ha? Aw, pinangga ko nila. Ano sa pinangga? Gilabtan ka, o niya pinangga na. Boy, pinangga ko nila. Kay ilang magi ko nga gigahinan og panahon. Kay kundi pa ko nila importante, waon ta sila pakinako. Pero ilagi kong gitagaag importansya. Labing siguro, wa sila laing gihuna-huna.
gawas na ako. Ako ray sold sa ilang mga utok sa tanah higayon. O di ba? Tingali, ako pa ang ilang madamguhan, di katog nila. 5 ka na, boy. Makaproud, boy. Ay, asula. Kuya, bigyan ang minaw mga tao, kuya. Ay, gusto sila mo palit sa atong limusitong Diyos. Wadi mo ing na. Nga nahurot na itong limonsito. O, gingnan man, pero di ba sila minaw na ko? Kuya, may paimot ang tuong, kuya. Ikiatubang nila. Ay, Ay, ang Diyos! Ay, imot ang Diyos! Ay, baboy! Asa si imot! Kuan ba, kining? Ay lang mo magsaba ha kay mugawa sa kuya, ay mo magsaba. kumusta? Kumusta mo, kumusta? Ay, Diyos! Oh, quiet ha, quiet. Quiet ha, quiet. Oh. Quiet mga people. Di ba, wala naman tay kining panambal karon, di ba? Ay, oo. Pero nganong nanganhiman mo? Kay mo palit mog limon juice. Ay, correct. Ang problema kay wa na mi limon juice, wa na mi limonsito. Magdami limusito, magda! Ha? Magdaya, may limusito. Magda! Kami magbuhat Uh, kami. Ayaw lang. Ay, okay na. Ay, kami ay bahala sa limusito. Ikaw na buhat, ikaw. Ano na lang, kamo na lay buhat. Wagi lain nga paagi. Abuhato na gini nyo, maura gini. Inyo rang pugon ang limonsito, gisod sa sudlanan. Nya, way sagol nga tubig, ug way sagol nga sukar. Natural. 100% natural. Maura gina. Makakuha na mo og pure nga vitamin C. Lahi na ko, ikay mo himo. Dok, emok. Mo, lahi jud ang ikaw jud ay. Unsa na, kuya? Ha? Unsa na? Grabe ka na mga tao ay. Bisan kung saan ni mag-explain, di kin maminaw. Sirado na gid kayong ilang mga utok. Kung unsay ilang gituhuan, mauna gid na. Lagi. Bisag gitaron na kong pasabot nga. Puli-puli na tag 15 mo hiwa o 15 mo puga. Di na gyapon uminaw. Basta kay lahi ra jud kuno kung ikay bubuhat, kuya. Kay doon na jud kalaki ko na yung bendisyon. Ay, lisura gis mga tao bitaw sa. Ganon ka nga dili man sila maminaw eh. Ganon di man sila makamao nga mutanaw unsay sakto. Sirado na lagi lang mga nahuna, kuya. Swerte ganis sila nga. Tarong ka. Kaya kung nahitabo pa nga hiwi sa ka, aw, mabusaran jud sila. Sayo na jud sila nga manipulate. Ay, fanaticism naman lang ng ilaban nimo. Ikaw na ilang gifokusan. Ikaw na ilang gihimong idol. Uwang na lang ampuan kanila. Nasos maresip. Wa man ko mahimo unta. Kanang ako pagpanambal, kunuhay nila, di man gani na matawag nga panambal. Kaya bisag kinsay, kuan, bisag kinsay mga tawhanan, hibaw man yana, pwede gani na nila i-search sa internet. Mao gyud. Pero unsaon man gyud na nga para nila, ikaw man gyud nakaayo nila. Sa tinuod lang, kapoy na. Kapoy eh. Gusto sa lang ako nga magpuyo lang nga normal. Kaya bang makalihok ko bisan unsa o makaadto ko bisan asa. Pero sa karon, wala man ko'y kagawasan eh. Doon na tuoy mura kining day off, pero dili gigihapon ni akong gusto. Basin mo usab ng mga tao, kuya, kun maminyo na ka. Ha? Basin kung maminyo na ka, dili na sila mamugos nimo. Kaha? Posible. Ikaw, Bia. Mao sa na imong hunahuna? Posible. Oh. Posible lalagi. Di gid sigurado. Suwaye, kuya. Pagminyo na. Pwede din na suwayan og minyo. Pagminyo gani, aron imo makita unsa epekto ini sa mga tao. Kinsa man sa akong minyuan. Halad. Kinsa man nilain, ha? Si Bia, yun. Kwanggol magkabubuyo eh.
Si Bia gyud. Lawgawa sa nimo kuya eh. Angang, ingon man ka nga si Bia. Di pwede, we. Oh. Bia. Bia, asa man ka? Adto ko, Mars. Oh, Luhas ka. nga naman to si Bia. Boy, Ngano? Nangutana ka ngano? gano gani? Kuya, imong giinsulto. Mangutana pag ka. Unsay ginsulto? Si Bia akong ginsulto? Unsam nito imong gibuhat ha? Kay, unsam di akong gibuhat. Hala no. Wa ka mahibaw sa mong gibuhat. Kuya, wa kas kagalingon nimo nga misulti nga nireject ka niya. Asa to? Oh, katong giingon ko nga, dili siya pwede nga kuminyuan? Unsa man di ay? Kay, di gud bitaw pwede. Kay, suway-suway gud nga minyo nga tong gisgutan. Di man suway-suway nga minyo, kuya. Masuway-suwayan ba di ay ng minyo, ha? Oh, ikaw rin iingon nga suwayan akong minyo. Ba't di mo kuya, inibugay, inibay. Pero good, wa mo good na magpasabot nga suway-suway. Minyo ba nga tinud-anay ang akong pasuwayan nimo? As kang libugan ni mo eh. Libugan ni mo eh. Doon na ba na tinudanay nga suway-suway? Ambot ni mo kuya, oy! Labad naman akong uho ni mo. Bitaw kuya, no? Usahay bitaw, no? Di ko kasabot sa mga tao nga nung ni-idolize lang nimo nga. Libog mo ka. Bitaw, no? Mao na diha! O kuya, hoy. At iman na niyo to sa biya, ha? Kaya labing siguro, ubos tong maayo ni mo. O di na ganit tingali tumutagad pa ni mo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!